dili malikayan nga hangtod karon ang mga Hudiyo pipila kanila o daghan kanila gasige paghihapon o paabot sa Mesiyas. Gasige pa sila o paabot nga moabot ang pagtuman sa mga gipanagna sa mga propeta. Ug wa nila madawat o di nila madawat nga si Kristo mao kadtong ipaabot nga manunubos. O kining version sa Ebanghelyo ni San Mateo na atong nadungog mao ni ang hinungdan ngano nga ang mga katawhan, ang mga Hudiyo wa gyud motuo nga nabanhaw si Jesus. Kaya diha naman toy pahibalo daan nga miingon dito nga kinirabang tawhana miangkon nga mabanhaw. Muna ila tong gipagwardyahan, ilang gipangwardyahan ang lubnganan. Ug tuod man mao ni ang nahitabo sa dihang nahibanhaw si Kristo, ang unang nakasaksi ani ang mga babae. Unya ang mga sundalo mitaho ngadto sa mga kadakuan sa mga Hudiyo, ngadto sa mga kaparian ug miingon nga nabanhaw ang Ginoo, nabanhaw ang inyong gipabantayan. Wa nay sulod ang lubnganan. O tungod niini matud pa sa Ebanghelyo gisubornuhan ang mga sundalo daghang kwarta ug ilang gipanugilon nga ang lawas ikawat. Nganong di man motuo ang mga Hudiyo nga nabanhaw si Kristo? Tungod kay ang unang saksi babae. Sa ilahang konteksto, sa ilahang panahon, ang babae wa iya moy katungod, wa iya moy right o kung asa man mamati ang mga tao ngadto sa mga sundalo o ngadto sa mga babae, mas mapabor o mas katuhuan ang taho sa mga sundalo. Nganong gituyo man ni Kristo? Nganong mga babae mo po iyang unang gipakita? Kay kung mobalik ka sa Ebanghelyo, the first witnesses of His resurrection, lain-lain man version, pero dahil sa ka-version, ang unang saksi si Maria Magdalena. O nagisundan ni sa laing mga babae, o later na si San Pedro, o katong iyang tinunan nga iyang gimahan. Dinidapita, dahil plano ang Ginoo. Dili mga lalaki ang gipasaksi, mga babae ang iyang gipasaksi, aron mas mutuhok, o mas makadani, o mas maklaro, or mas makakuha og dinuog nga pagtuo, kung mutuo bagyod mo sa nabanhawng Ginoo. Mo bito nakakaroon, hey contest, kisa man asa man may mutuo sa mga sundaw o kini mga disipulo ni Kristo nga posibleng nagtahabuni. Munang hangtod karon, ang mga tao mas namati, midapig sa tahong bakak sa mga sundaw. Mga isugodan ni Kristo, wa ni magkusog sa kamatuoran nga nabanhaw ang Ginoo. Wani mag-usog sa kamatuoran nga ang kamatayon ni kahadlukan sa tanan gibungkag o gipilde sa gahom sa Dios o sa ihang pagkabanhaw. Ang bakak nga naglibot o hangtod karong gituhuan sa mga Hudiyo magpabilin kini dakong bakak hangtod sa adlaw nga sila hukman sa Dios. Busa kita mga Kristohanon magpabilin ta nga magbadasigon sa tuang pagtuo. Magpabilin tang mutuo sa Ginoo, magpabilin tang musalig sa iyang grasya, magpabilin tang kanunay mo mudapig ngadto kaniya o sa mga panahon nga kita gisuway sa tuang kinabuhi. Kay way posible sa Ginoo, way mga butang nga dili mahimo sa Ginoo. Nang siya nga nakapilde sa kamatayon, way butang nga dili niya mapilde dinhi sa kalibutan. Kung nadaog niya ang kamatayon, dili imposible nga madaog niya ang atong sala. Dili imposible nga madaog niya ang atong mga pagduha-duha. Dili imposible nga madaog niya ang atong mga kabalaka. Taliwala nining mga hagit, taliwala nining hulga sa pandemya, taliwala nining sakit, pagpabilin tang matasigon o masaligon nga ang Dios nga nabanhaw, Dios nga maluluyon. Karong adlaw ang intensyon sa nobina sa Divine Mercy pagkabig sa mga wa mutuo. Pagpainit sa kasing-kasing sa mga taong bugnaw kasing-kasing. Pagpadasig kanatong tanan. Bisan katong walay pagtuo, kung ato silang iampo, sila usab nakadawat sa grasya nga ila kanila. Ang Dios nga nabanhaw, Dios nga maluluyon. Ug siya nga Dios nga maluluyon, nakatud ka nato sa Dios nung kakuhan sa grasya nga ato ang ipangayo.